A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, let us also pray for the following: for the healing of APC Lita Manlangit, APC Lucy Canora, Tate Segura, Erlinda Yu; for the good health of Chan Chin Lam and family, Joseph and Vidal Espelita and family, Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Vicente Saavedra and family, Modesta Wong and family, Angelina Go and family, Eddie Aya, Joan Tejedor, Boy and Nelly Clarin and family. Birthday blessings for Bernadette and Marilyn Maaghop. Special intentions, Reparina and Fernando Banzon, and a donor from El Monte, California. For the eternal repose of the souls of Manuel Gutianoy Uy, Roberto Bob Uy, Gigi Lau, Bienvenido, Conciso Go Macias, Lilia, Gamaliel, Lorenzo, Ruperto, Teresa, Agnes, Gregoria, Marciana, Emmanuel Sanchez, Felisa Galon Bacalia, Jubain Sorilia, Raimundo Sr., Nicanor, Arlindo, Raimundo Jr., Arlinda, Leticia, Cecilio, Daniel, Valentin Sr., and the victims of extrajudicial killings, and for all the souls in purgatory. Malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Sa atong kahimtang dinhi sa atong palibot, dili ikalimod nga daghan kaayo ang naglisod. Daghan kaayo tag mga kabalaka sa atong kinabuhi. Apan dinhi sa atong Eucharistia karong adlaw, si Jesus moingon, "Ayaw kamo kabalaka kung asa kamog kanon, imnon o ibiste. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton, ug ang tanang butang ihatag niya kaninyo." Kunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Kay kunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw ubulang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, sa Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo.
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Mga igsoon, maghinul kita sa atong mga sala, arumandang kita lang sa pagsaulog dining Santos na misa. Nagakumpisal ako sa Dios na magagagahon sa tanan. Kaninyo mga igsoon, kalapa sa dakong layawon, sa wala sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa aking hata. Kaya akong sala, akong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria Pinoy. Sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron pangyampo sa Ginoo sa Diyos. Kaloy nung takita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Maya sa Diyos dito sa langit, kadait sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Maya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangduno, Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita.
O Ginoo, agakang mga hitabo sa kalibutan, diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos nga simbahan, sa kalipay sa pag-alagad kanimo, diha sa kagawasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Apan ang Siyon miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nagingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pahulay diya sa Diyos lamang kalag ko. Diha sa Diyos lamang makapahulay ang akong kalag. Gikan kaniya moabot ang akong kaluwasan. Siya lamang ang akong bato ug akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili gayud ako maguon. Pahulay diya sa Diyos lamang kalag ko. Kay kaniya nagagikan ang akong kalauman. Siya lamang ang akong bato ug akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili gayud ako maguon. Sa Ginoo, ana ang akong kasiguruan ug akong himaya. Siyang bato sa akong kusog, ang akong dalampanan naa sa Dios. Salig kaniya sa tanang panahon o katawhan, ablihi ang iyong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Pahulay diya sa Diyos lamang kalag ko. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan sa usa ka tinugyanan, nga magbinuotan siya sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo, o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya. Apan wala kini magpasabot, nga wala gayod ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa, sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himua, sa pag-abot sa Ginoo.
kay ipadayag niya ang ngilad nga mga tinago, og ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Ni adtong adlawa, magdawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah, pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manarasab kaninyo. Ang pagsangyaw sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Bayan ka, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud ngayang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo ug sa inyong pagbisti. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti. Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang o gitason sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw malaya, ug isugnod sa hudno, kamo pa kaha, pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka kung asa kamog kanon o imnon o bisti. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag na kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Malipayong Domingo kanatong tanan, mga kaigsunan. Labi na sa atong mga TV viewers, ang atong mga masakiton, manginahanglan na nakikigusa kanato karong misa. Nay usa ka maestra na nag-ingon sa iyang mga estudyante nga grade 3, no? Okay, kinsa makasulti kanako? Kinsa ang gamhanan karong panahona, mga kaigsuunan, mga bata? Ma'am, si Noynoy, dili. Si Rizal, dili. Si Duterte, dili pod. Ug naay giingon, okay, kinsay makatubag? 100 pesos na akong ihatag. Ug naay Muslim sa iyang klase nga niisag kamot.
Teacher, si Jesus. Yun na pa. Before na ako ihatag ng 100 kay sakto man ka, di ba Muslim man ka? Well, sa akong kasing-kasing, ma'am, si alag yun. Pero business is business. Well, mga kaigsunan, basta kwarta, halabira, no? Di pa hinumduman kita sa Ginoo, niining panahon karon nga mupili kita. Asa magay kita? Ang Ginoo o ang kwarta? Ikaw, asa man ka? Hagit kini ngagpinaagi nga uyugon kita sa Ginoo, no? Gihagit kita actually sa atong lifestyle, sa atong way of life, o ang batasan nato mahitungod sa kwarta labi na in relation sa relasyon nato sa Ginoo, no? Kay usahay manggod mga kaigsuonan, mosugot man kita sa dili, palabihon na manggod nato ang kwarta kay sa Ginoo. Pero yun na pa, asa gikan ang kwarta? Asa gikan ang bahandi? Di ba? Ang tinubdan, ang Ginoo man lamang. Mura kinig pera o bayong. Ang Ginoo o kwarta. Tataw sa atong ebanghelyo, no? Klaro man sa kung gibasa kaganiyan nga inyong nabatian, dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Salapi nga mag-apil sa propriedad, sakyanan, sa atong mga kanon, sa atong mga biste, atong pagbakasyon, unsa pa man lipay-lipay diha. Tanan kini mga kaigsuonan. Well, atong mahibaw-an, money is necessity, but everything is not about money, no? Dili man tanan mahitungod sa kwarta. Magka-problema gayud kita kung ang kwarta na mao'y magdikta, no? Kay dili man ang tanan mahitungod sa kwarta mga kaigsuonan. Makapalit ka og nindot nga mga kanisa pagkaon, no? Sus lamian nga pagkaon, palit dito, palit dire. Pero mapalit ba nimo imong gana sa pagkaon? Mapalit nimo ang mga laptops, smartphones, tablets ug unsa pa, pero dili nimo mapalit ang kaalam, no? Mapalit nimo ang brass bed, water bed, unsa pa na nga bed. Pero mapalit ba nimo imong pagkakatugon? Dili gyud, no? Mapalit nimo ang house but not a home. Ang barkada pero dili ang gugma. Ingon sila, gamhanan ang kwarta, mulihok ang kwarta, musulti pa gyud ang kwarta mga kaigsuonan. Be careful, no? E musulti gani ang kwarta sa katapusang higayon, labi na sa mga pulong. Goodbye, then it is goodbye, no? Kita na muglungon nga naay usa ka hektaryang yuta. Kita na muglungon nga naay gichap-chap nga mga kalain-lain nga parte sa kutsi. Wa gyud mga kaigsuonan. Nataho kita dinhi sa kalibutan nga wala. Mawagtang usab kita dinhi sa kalibutan pinaagi sa kamatayon nga wala pud. Mao kana ang kamatuoran. By the way, kita mo na ami mga kaob, ako'y kaoba mga pari ug mga madre. Bukasyon manggod bulan man karon sa bukasyon. Aniya kami dinhi kinakikiusa kami nga unta inyo sa makitaan nga kaming tanan ni tuo sa Ginoo. Gitawag og ni yes kang Kristo. Bisan luyo sa mga kabalaka. Bisan luyo sa mga pagduda. Kay gihatag man namo ug gitugyan namo ang pagkatao alang og tungod sa Ginoo ug sa among katawhan nga among alagaran mga kaigsuonan. Iampo kami. Kay dili baya lalim ang pagsunod kang Kristo. Sama ka natong mga ordinaryong tao. Dili lalim, no? Bulahan ang mga nakabati og motuo. Pero nganong ana amang gikabalaka, no? Bisan pagligon kay atong pagtuo, bisan pag-unsa kay ang atong pagtuo, pero no, sagulan magig kini sa mga kabalaka, pagduda o usahay, muubos ang atong pagtuo. Kay tawhanon man kita, no? Di ba niingon si Kristo, ayaw kamo kabalaka, unsay kanon, imnon aron mabuhi. Mas bililhon baya ang kinabuhi kaysa pagkaon, ang lawas kaysa biste. Ang mga langgam giatiman samahan, kita pakaha nga mas bulahan o mas bililhon sa mga langgam. Di ba? What an assurance, my dear brothers and sisters. Ingon pa sa ka-author, kung mabalaka kuno kita or kita warrior, worrying is like a rocking chair, no? It gives you something to do, but it doesn't get you anywhere, no? Nagsikag lihok pero naara ka, no?
naara ka diha pirmi. Worry ends where faith begins. Beautiful, no? Muhunong ang atong kabalaka kung motuo kita, kung mosalig kita sa Ginoo, mga kaigsuunan. So kinahanglan gayud nga motuo di ay kita, mosalig kita. Kaysa atong pagkatawhanon, anaaman ang kabalaka, apan anaasad ang Diyos nung kalig-on sa atong pagtuo. No? Ug tinuod ka na. We trust God, but it is not only trust. We entrust. Itugya nato sa Ginoo ang tanan. Di ba? Iya magipahimutang ang mga grasya o magkadaiyang gasa nga gihatag ka nato. Bisag wala pa nimo pangayua, no? Pagkanindot gayud sa Ginoo. Pero di nato ikalimtan nga luyoni ining tananay ginaingon nga divine providence. God provides, no? Og niining tanan mga kaigsuunan, pagmata kay niining linya, no? Ako mahimuot ko aning linya nga usahay bisag pari ko makaingon ko maayo sa gyud ang Ginoo mugiti kanato mga Kristiyano. Kinsa man kaninyo ang makadugang sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Tinuod ba ya, no? Madugangan ba imong kinabuhi? Plus 50, plus 100, pag sure oy di gyud, no? Tan-awa ang kinaiyahan, no? Ako ay a lover of nature, mga kaigsuunan. Mutan ako sa panganod, mutan ako sa mga daghan kasi klaseng langga, muhunong ko, mutan ako sa mga kabulakan. And sometimes we are so busy, we cannot appreciate anymore the gift of creation, especially the creation in us. No? Kita. Nga gimugna sa Ginoo nga labaw sa tanan. Ug nining tanan, no? Manindot ang matahom ang mga gimugna sa mga anaa sa palibot kay gimugna sa makagagahom. So hinaut unta nga kinahanglan gayud nato kalintan nga ati manunggay kita sa Dios. Hinaut nga dili kita ingnon niya pagkadyutay sa imong pagtuo. Anay kanta ni Mariah Carey og ni isa ni Whitney Houston. Pakantahon ta nako ning choir, no? There can be miracles when you believe. No? When God intervenes, miracles do happen. No? Paapilon gani nimo ang Ginoo sa imong negosyo sa pagtuo, ana agi milagro mga kaigsuunan. No? Di gid pwedeng wala. So unahon nato ang Ginoo, i-prioridad nato si Kristo, di ba? Seek ye first the kingdom. Well, nining tanan, yano man ang atong pagtuo, panlig-on nga pagtuo, kinahanglan, no? Ato gayeng itugyan og saligan ang Ginoo. Masakiton ka, tuo og salig kaniya. Anay daghang problema, tuo og salig kaniya. Dili na matabang ang kabugat sa krus, tuo og salig kaniya. Ayaw kalimti, si Jesus nagpasaan sa iyang krus alang sa atong kaluwasan. Kini maoy atong pagtuo. Kini ang atong kalig-on sa atong pagka-Kristiyano. Gilig-on kita ni Kristo diha sa atong kinabuhing Kristiyano ug pasalamatan nato siya labi na sa atong pagtuo. Mutuo kita, musalig kita bisan pa man sa tanan, bisan pa man sa atong kabalaka, kay atong hinumduman walay imposible sa atong Ginoo. Ampo kita sa akto sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa Dios. Salamat ko sa yuta. Salamat sa Espiritu Santo. Sa sakit na puso sa Pilato. Sa mga bilubog. Ikusan sa mga minatay. Sa pagkaadlaw ni Banhaw. Isa ka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Ama. Pagahom sa tanan. Gikan dito mo ba siya ang paghukom sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo. Sa Santong Iglesia Katolika. Sa palapitan sa mga santos. Sa pagdaluan sa mga sala. Sa pagkabanang sa lawas. Sa kinabuhing dayo. Amen. Mga igsoon sa tumang pagsalig ipadangata ngadto sa atong amahan ang atong mga pangamuyo. Umingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan kanunay untang mangita sa ginharian sa Dios ug magkinabuhi subay sa iyang kabubuton. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalikugi ang pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa tanang kanasuran, magtanaw unta sa kabulahanan sa tanang katawhan, nga gipiyal kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Nga niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, ang matag-usa, magmadasigon unta sa pagsalmot sa mga kalihukan sa parokya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Ang mga masakiton, magpabiling ligon sa ilang pagsalig, nga ang Dios moatiman gayud kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Nga ang mga benefactors and sponsors nining TV Mass, panalanginan unta kanunay sa Dios ang tuburan sa tanang grasya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Nga ang tawag sa Ginoo sa kinabuhi, sa pagkamadri o pagkapari, patalinghugan unta sa mga kabatanunan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, mahiuban sa Dios didto sa iyang gingharian, ug magdaig kaniya tungod sa iyang gugma ug kaayo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalikugi ang among pangamuyo. Ginoong Dios, patalinghugi ang tanan namong mga pangamuyo. Gisalig namo kanimo ang tanan, kay ikaw man ang among Dios o Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay ikasako kanimo, tungod sa imong iluwas mo ako, ikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong ngaway suko. Unsaon ko karon magbalos, kanimo nining tanan. Giluwas mo ako, gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong ngaway suko. Sa kaayong ngaway suko. Mga igsoon, pagampo kamaran ng ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios, nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan,
Galang sa kapustanan sa tubok niyang santos ng simbahan. O Dios, among magbubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba. Mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig, ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahakan ninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sa makanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya luyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay gunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag din ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, sa akong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Pinongdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Kung himuang mamahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Santo Papa, uban ni Jose ang among Arsobispo, sa iyang mga kaabag nga mga obispo ug sa tanan nga mga pare. Hinuntumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dat-a silang tanan sa pagsudong sa kahayak sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nakatuman sa imong kabubud-on lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan, gamiton nato mga pulong ang itudlokan nato sa atong Ginoo. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Nagalaron lang sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pagpasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan luwasa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon
sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo nagingungka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kapubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nausab kanimo. Atong ipakita ang atong pag-inog sa unay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Lawat ko nimo, palmalong lamang maayon ako. Angelico
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan, kansang pasalig among nadawat nini mga misteryo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton, langit no nga mahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit, balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug naiyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong pasalamatan ang atong Mass Presider, si Reverend Father Medelino Borgeta, SDB. Inubanan nila ni Reverend Father Alex Jufel Baldado, Father Justin Lee, o Father Dave Villaseran. Ingon man atong pasalamatan ang atong choir, ang Sons of Mary, ang atong mga pilgrims, Directors of Vocations in the Philippine Cebu Chapter, ug Association of Pauline Cooperators, ang atong offerers, inubanan ni APC Joy Catalia. Sa ngalan sa Directors of Vocations for the Philippine Cebu Chapter, giyawhag namo ang mga kabataan, kabatanunan sa pagsanong sa tubag sa pag-alaga diha sa pagkapari relihiyoso ug pagkamadre, ug usab nga moattend sila karong April 6 to 9 sa Local World Youth Day Vocation Jamboree 2017 ug ilabi na usab sa mga vocation campaign sa ilang mga eskwelahan niining bulan sa Pebrero, ang bulan sa bokasyon. Ang Ginoo mana kaninyo. Nasab kanimo. Duko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ginoo, bantay kanunay ang imong katawhan aron makalingkawas kami sa tanang dautan ug magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Gihalad na atong santos nga misa, manglakaw kita uban sa kalinaw ug paghigugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name.